Napulo ka pamilya nga taga Purok 4 sa Barangay San Miguel ni bakwit sa peligro nga hatod ni Bagyong Basyang. Gitabangan sa mga barangay organic rescuer o mga civilian volunteer sa Barangay San Miguel kin napulo ka pamilya nga nagpuyo sa Purok 4 aron na makabakwit Pebrero 5 sa gabi. Dali-dali nga gikarga ang 27 ka individual paingon sa Barangay Covered Court nga nagsilbing evacuation center human anam-nanam nga nisaka ang level sa tubig baha gikan sa Diklong River nga hatod sa kusog nga ulan dadala ni Bagyong Basyang. Giasikaso sa taga-barangay sa pagpanguna ni Kapitan Joaquin Furulin ang mga apektadong pamilya agi paghatag paggatanyag og pagkaon. Samtang gipadala sa lokal nga panggagamahanan agi sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office kun LDRMO og 8 ka evacuation tent adunay magamit nga katulgan og kapahulayan nga plaster ang bakwit. Yatagan usab na sila sa taga Municipal Health Office og mga hygiene kits og tambal. Admitado si Laurencia Pasakin nga nabalaka siya pag-ayo alang sa seguridad sa iyang pamilya dihang anam-nanam nang nisaka ang level sa tubig busa voluntaryo siya nga dibakwit uban ang iyang pamilya sa evacuation center. Sumala sa barangay nga magpabilin sa evacuation center ang mga apektadong pamilya hangtod nga maasist sa barangay kauban ang taga LDRMO nga luwas nga mobalik sa ilang panimalay ang mga apektadong pamilya.